matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Miyerkules, Petsa 4 ni buwan sa Hunyo ning tuiga 2025. Sangan sa ato Station Manager Pastor Ruben Solapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonay B. Ang muatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa itong mga balita, LGU Iligan girikognisar ang mga Iliganon nga nakalampos sa Philippine Military Academy. Kasaysayan sa Iligan hisgutan sa flag ceremony sa City Hall sugod Hunyo 9. Dili kinahanglan ang lockdown, monkeypox dili airborne. 21 ka mga kabinet o government officials magpabilin sa pwesto. Dolan 30 ka mga foreign nationals gidid-an nga makasulod sa nasod. Dole nagahin og kapin 207.5 milyones pesos nga kantidad alang sa pagbansay sa 30,000 ka mga workers. Sa gawas sa nasod kagutom sa tibok kalibutan, natahong ni samot sa tuig 2024. Balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka simbahan sa Indonesia gisalikway ang proposal nga matukod sa ikatulo nga higayon. Kini ang uluhang tudling sa itong mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, girekognisar sa lokal nga kagamhanan sa Iligan ang tulo ka mga Iliganon nga nagdala og garbo sa syudad. Kini human nga nakalampos sa Philippine Military Academy. Awarde sa Sports and Physical Development Unit si Second Lieutenant Bin Laden Mindalano o Second Lieutenant Daniel Fernandez. Ingod man si Second Lieutenant Angelique Mi Cabarado nga migraduar isip magna cum laude. May paabot usab si Mayor Frederick Siao sa iya ang pahalipay sa tulo ka mga Philippine Military Academy graduates. Sugdan, sunod semana, Hunyo 9, atol sa flag ceremony ang mga trivia sa history sa Iligan. Atol ini, adunay mga pangutana kabahin sa kasaysayan sa syudad nga tubagon sa mga empleyado. Kini ang gibutyang ni Darwin Manubag, ang City Administrator, kagahapon atol sa flag ceremony. Sumala pa ni Manubag nga makadawat og premyo og adunay insakto nga tubag ang kalihukan kabahin sa nagakaduol na nga selebrasyon sa ika-75 katuig nga adlaw sa Iligan. Pasidunggan sa lokal nga kagamhanan sa Iligan ang mga empleyado isip pasalamat sa ilang dedikasyon sa pagpanerbisyo sulod sa 15 hangtod sa 40 katuig. Gilangkuban kini sa Bronze Award, Silver o Gold Award. Diin apil usab nga pasidunggan ang mga retirees o model employees. Unang higayon kini nga gihimo sa LGU isip kabahin sa pagsulog sa ika-75 katuig nga adlaw sa Iligan. May pahinomdom ang Departamento sa Panglawas nga dili tuhuan ang mga mikatag nga fake news sa Facebook kon sa Facebook post kabahin sa lockdown tungod sa monkeypox. Sumala pa sa Departamento sa Panglawas nga dili kinahanglan ang lockdown tungod sa monkeypox kay dili kini
airborne. Pahayag sa Departamento sa Panglawas nga walay mangkipak sa Clade 1B nga nakita sa nasod ang anaa dinhi Clade 2 nga mas ubos ang mortality o pagkamatay nga ana lamang sa usa matag napulo ka mataptan. Padayon ang kooperasyon sa Departamento sa Panglawas ngadto sa mga local government unit aron matagaan og saktong serbisyong medikal ang mga kumpirmado o gidudahan nga adunay monkeypox. Dugang pa sa Departamento sa Panglawas nga mas daghan ang kaso sa monkeypox nga natala niadtong Abril tuig 2024 kaysa kasamtangan. Kini tungod sa aktibo nga pag-anunsyo sa local government unit. Gi-anunsyo sa kagahapon sa hapon ni Executive Secretary Lucas Bersamin ang pinakabag-ong batch sa mga gabinete o government officials nga magpabilin sa pwesto o gidawat ang ilang resignation. Ana sa 21 ka gabinete o government officials ang magpabilin sa ilang pwesto human gibalibaran ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang ilang courtesy resignation. Gihatagan og katinawan ni Bersamin nga lauman paghapon nga mas mamahimong magpadayon pa ang evaluation. Gidawat ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang gisumiting courtesy resignation nila ni Chairperson Minardro Sabili o Presidential Commission for Urban Poor, Presidential Assistant on Muslim Affairs Almarim Tilia o Presidential Assistant for Visayas Terrains Calatrava. Samtang terminated usab ang appointment ni Minandro Espinili sa Presidential Advisor for Special Concern. Samtang gitudlo usab si Attorney Francis Lim isip sunod nga chairperson sa Securities and Exchange Commission. Pagahuli pa nini ang bakanting pwesto ni Chair Emilio Aquino nga ang termino niini mahuman sa Hunyo 5 samtang wala usab gidawat sa presidente ang courtesy resignation sa mga mosunod nga kalihim: Department of Agriculture Secretary Francis Tio Laurel, DAR Secretary Conrado Estrella, DepEd Secretary Juan Edgardo Sani Angara, TISDA Secretary Jose Francisco Benitez, DOLE Secretary Bienvenido Laguesma, DSWD Secretary Rex Gatsalian, DOH Secretary Teodoro Herbosa, con DMW Secretary Hans Leo Kakdak, DOST Secretary Renato Solidom Jr., DOT Secretary Maria Cristina Frasco, DICT Secretary Henry Aguda, DOTR Secretary Vince Dizon, DPWH Secretary Manuel Bunuan, Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Endrele, PMS Under Secretary Ellen Masukat, MMDA Chairman Romando Artes, Minda Chairman Leo Tereso Magno, Presidential Advisor for Mindanao Concern Secretary Antonio Cirelles, BIR Commissioner Romeo Lumagi Jr., BOC Commissioner Benvenido Rubio, Treasurer of the Philippines Sharon Almanza. Ang mga gabinete nga nagpadayon sa evaluation mao ang NSA, PCO o OPA Pro. Mukabat sa kinatibuk ang 32 ka mga foreign nationals ang gikaintapang high-risk foreigners ang wala gitugutan nga makasulod sa nasod. Gikompirmar kini sa pamunuan sa Bureau of Immigration kagahapong adlaw. Sumala pa sa ahensya ang maong gidaghanon sa mga nataho sugod dihang ipatuman ang Advanced Passenger Information System karong tuiga. Sumala pa sa BI Commissioner Joel Anthony Viado, ang Advanced Passenger Information System mao ang gigamit sa United Nations Go Travel Air Software Solution ang gipatuman niadtong Marso. Sa pamaagi sa nasong sistema, mausisa sa mga sakop sa Bureau of Immigration ang mga inbound travelers sa dili pa sila moabot sa nasod. Gipakusgan usab dinhi ang National Security sa pamaagi sa mas sayong detection sa hulga sa seguridad. Gihatagan usab og katinawan ni Biado nga nagpabiling committed ang ilang ahensya sa pagpatuman sa mga proactive approach sa pinasubay sa direktiba ni Presidente Bongbong Marcos.
Nagahin ang Department of Labor and Employment o kinatibuk ang 207.5 milyones pesos alang sa pagbansay-bansay sa kapin 30,000 ka mga trabahante sa mga major economic hub. Sumala pa sa ahensya ang pagbansay ang nakaangkla sa mitaas nga demand sa lain-laing industriya. Gihimo ni DOL Secretary Bienvenido Laguesma ang pamahayag dungan sa paglusad sa nasong inisyatiba. Sa nasong programa mipirma ang Technical Education and Skills Development Authority o Clark Development Corporation sa usa ka kasabutan alang sa pagtukod og Regional TVET Innovation Center. Sa higayon nga mahuman na kini, tutukan sa Regional TVET Innovation Center ang pagtanyag o pagbansay sa robotics, mechatronics o smart healthcare technologies. Gilauman nga tabang sa proyekto nga makabaton og kahanas ang naasoy ihap sa mga trabahante sa lain-laing larangan nga makatabang sa ilang paglambo. O karon sa balita sa gawa sa nasod, nataho nga ni grabe ang kagutom nga nasinatian sa tibok kalibutan sa tuig 2024. Sumala pa sa United Nations Food and Agriculture Organization sulod sa 53 ka mga kanasuran. Sumala pa sa United Nations Food and Agriculture Organization nisaka sa 13.7 milyon ang mga tao nga nakasinati og kagutom diin taas pa kini nga nataho sa kaso sa tuig 2023. Kini ang ikaunom nga tuig diin nakataho og taas nga kaso sa kagutom. Sa nasoing taho nag-una ang mga nasod nga South Sudan, Haiti, Mali, Gaza Strip og adunay taas nga kaso sa kagutom. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gisalikway sa ikatulo nga higayon sa mga katawhan sa usa ka baryo sa nasod sa Indonesia ang usa ka tigumanan nga planong itukod. Sumala pa sa mga katawhan nga dili kompleto ang mga requirements sa pagpatukod sa nasoing tigumanan, hinungdan nga gibabaga nila ang pagtukod ini. Sa usa ka kulang mao ang pagpirma sa mga katawhan nga gikinahanglan aron matukod ang tigumanan. Diin kini nausab human nga nibaliktad ang 20 ka mga residente gikan sa pagsuporta sa nasong plano. Sa kasamtangan, ang pirma sa katawhan nga gibakwi sa 20 ka mga residente kinahanglan pang matarong aron mahibaluan ang rason sa ilahang pagbaliktad. O karon sa pagbanabana sa kahimtang sa dagan sa panahon, ang southwest monsoon makapiktar sa Luzon, intertropical convergence zone ang makapiktar sa southern Mindanao, ang Ilocos Region, Batanes, Babuyan Islands, Abra, Zambales, Bataan, Palawan, Zamboanga Peninsula, Soc-Sargen, BRMM, Davao Occidental, Davao del Sur, Davao Oriental, Metro Manila, ug ang ubang bahin sa Luzon ug ubang bahin sa nasod ang makasinati paghihapon og manag-umon nga kalangitan. Inubanan sa patak-patak ka mga pag-ulan karong adlaw, kini epekto sa southwest monsoon, intertropical convergence zone ug localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan sa ligan, ang kabugnawon ana sa 26 ug ang kainiton mosangko sa 33 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kakaniya sa alas 5:26 ug mosawop unya sa alas 6:23 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balita lokal Coney Island sa ato station manager Pastor Ruben Solapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B. Magpasalamat ug moingon maayong buntag Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.